Sa bagong Interagency Mass Casualty Management Simulation Drill ug Exercise nga gipahigayon sa South Coastal Road Property, Cebu City, ang Bureau of Fire Protection Region 7 uban sa aktibong suporta ni Fire Superintendent Joel R. Abarquez, Chief sa Regional Operations Division o Fire Senior Inspector Asraf Isgrar, Chief sa Special Rescue Force, nagpadayag sa ilang papel isip hazardous materials o HAZMAT team. Kini nga inisyatibo nga naka-align sa Action Agenda 4 sa Department of Health nga handa sa krisis, nagtinguha sa pagpauswag sa kahimtang sa kaandam ug koordinasyon sa atubangan sa dagkong kalamidad. Ang simulation dili lamang usa ka pagsulay sa mga protocol sa emergency response, apan usab usa ka mahinungdanon nga pagtimbang-timbang sa kaandam sa atong mga ospital ug ang kaepektibo sa atong mga serbisyo. Gisaysay niini ang kahinungdanon sa koordinadong paningkamot ug epektibong komunikasyon taliwala sa mga ahensya aron masiguro ang paspas ug organisadong pagtubag sa mga insidente sa mass casualty. Ang drill nagdala sa daghang mga importante nga partner o stakeholder, lakip na ang Vicente Soto Memorial Medical Center, Cebu South Medical Center, Cebu City Medical Center ug uban pang health offices. Nagkadaiyang Disaster Risk Reduction and Management Offices gikan sa Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Talisay City. Dugang nga mga kauban sa pagtinabangay mao ang Bureau of Quarantine, Philippine Red Cross Cebu, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, British Embassy, Rapid Philippines, Radio Emergency Assistance Volunteer Organization ug University of Visayas College of Criminal Justice Education, gipili nga barangay response teams ug uban pang mga dedicated partners sa panglawas. Ang mga partisipante nagpractice sa mga crucial nga aspeto sa mass casualty management, lakip na ang pag-evacuate sa mga biktima, pag-triage sa mga pasyente ug paghatag og emergency medical care sa usa ka simulated nga kahimtang. Ang mga senaryo naglakip sa mga sitwasyon nga posibleng mahitabo sa tinuod nga kinabuhi nga naghatag sa mga partisipante og oportunidad sa pagpractice ug pag-ayo sa ilang mga plano ug estratehiya. Ang unang katuyuan sa HAZMAT team mao ang pagdumala ug pagresponde sa mga insidente nga naglakip sa mga hazardous substances. Kini naglakip sa pagkontrol sa pagkatag sa hazardous materials ug mapugngan ang dugang nga kontaminasyon pinaagi sa paggamit sa espesyal nga kagamitan para sa paglimpyo ug decontamination. Pagtimbang-timbang sa risgo kun diin ang team mag-assess sa kinaiya sa gidak-on sa hazard ug mag-assess sa potensyal nga risgo sa mga tawo, kabtangan ug palibot ug labaw sa tanan ang kaluwasan ug proteksyon. Kini nagpakita sa kahimtang sa interagency cooperation ug sa kahanduman sa BFP Special Rescue Force sa pag-atubang sa mga emerhensya nga naghatag og dugang nga kasiguraduhan sa publiko sa panahon sa kalamidad. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Heidi R. Kaputulan.